Kaninyong tanan, maayong buntan. Gisugdan na nato karon ang unang adlaw ug ang balaang simana kani giingog Holy Week o Semana Santa ug mikalit lang kausab ang ato nga palibot. Makita nato nga di na ang kalipay sa Pasko, ang kalipay sa New Year, ang kalipay sa bag-ong miaging mga panahon na hinay-hinay na og kawa og gipulihan nato nining gitawag og penitential days, pagsugod sa mga adlaw sa Kwaresma nga pagkatapuson karong simanaha. Karong adlaw gitawag kini og Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoong Hesus, or sa English pa Passion Sunday, ug tungod kay na ila kining maong tradisyon nga mao'y pagpaminditas sa mga palma ug lukay, gitawag po karong adlaw og Palm Sunday or Domingo de Ramos sa makaraan. Ang gisaulog nato gaganina diha sa itong pagprosesyon mao ang gitawag og madaugong pagsulod ni Jesus sa siyudad sa Jerusalem, o the triumphal entry of Jesus in Jerusalem, aron humanon niya ang iyahang misyon. Di ba, og maghahatag ta, mubalik ta gamay, mag-review ta sa timeline sa kinabuhi sa itong Ginoong Hesukristo. Gikan siya na tao, o niya, ang katapusang yugto nga naay record ang Bible, katong pag-presentation niya dito sa templo, di ba? The lost and finding of Jesus in the temple. Katong gipangita siya ni Santa Maria ug ni San Jose. Human ato silent ang Bible, this as Jesus. Mo man gitawag og the hidden life of Jesus from 12 years old until 30 years old. Himbalik og record ang Bible sa kinabuhi sa tong Ginoong Hesukristo, pagbunyag nas Ginoong Hesus. Gibunyagan siya ni Juan nga magbubunyag, and he was 30 years old. For 3 years, gi-record sa mga ebanghelista ang pagsangyaw ni Jesus. Pagpangayo sa masabakiton, pagbuhi sa mga namatay, paghatag og kahupayan sa mga masakiton og dunay gipangbati, pagpanghabog sa mga yawa, pagpakaon sa mga giutom for 3 years. From 31 years old, 30 years old until 33. Pag abot og 33 years old sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gitiwas kining maong misyon ug unsa may sinugdanan sa katapusan kining karon. Hingadto na gyud siya sa siyudad sa Jerusalem. So mao ni gitawag karon og the beginning of the end. Sinugdanan sa katapusan. At is masabtan nato ang theology nining maong celebration karon. Unya unsa may mapamalandungan nato mga igsuon diha sa atong kasaulugan karon nining pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Primero, hingsulod ang atong Ginoong Hesukristo sa Jerusalem aron pag-atubang sa katapusan. To face the end. Piskay mo dyan po ni pamalandungan nato sa atong kinabuhi. Kay musugotag sa dili matagkaroon og niya muatubang tag mga katapusan sa atong kinabuhi, di ba? Mao man ni gihimo ni Jesus ron. Hingsud sa Jerusalem kay atubangon niya ang katapusan. Pagsugod maron sa pagatubang ni Jesus sa katapusan, kay kahibaw man siya nga musud ko dinhi sa Jerusalem, patay ko karong Biyernes. Kahibaw na siyang daan. Pero iyan ang gihimo. Piskay pog ani nato ipatighog ato mga pamalandong. Kita sa atong kinabuhi, daghantag mga katapusan nga atong atubangon. Example, aron masabtan ko ninyo. Kamo mga minyo na dinhi. Paghukom ninyo nga musod mo sa kinabuhing minyo, katong padong na mo kaslon.
hingatubang mo katapusan sa inyong pagkadaga o pagkaulitaw. Sa may inyong gibati katong padung na matapos inyong pagkadaga, pagkaulitaw. Sa may inyong gipangbati. Ha? Kato bitaw, kaya po mga ugma mo, pirma na kong marriage contract. Sa may gibati ninyo. Gahuna-huna, telepon mo og lain. Adyo, pag-ana kay si Manasanta ron. Pero sa atong kinabuhi, musugot tag sadi, mo atubang tag mga katapusan. O niya parihas ni Jesus, atubangon nato ni sa tumang kaisog. Kamu dinhi nga padong na mo retire. Nabay mo retire ani rang tuig ha? Or sunod tuig. That is pag-atubang sa katapusan. Ma'am Rose, ipam ka mo retire, no? Dugay pa. 5 kag 30 years kag maestra, 30 years kang gatrabaho sa munisipyo, 30 years kang gatrabaho sa usa ka private nga kompanya, 30 years kang nangalagad sa usa ka pananglitan opisina. Inig-retire nimo mo atubang ka katapusan. Unya inig-atubang nimo sa katapusan, inighuman nimo og atubang sa mong retirement, musugod ka sa adlaw nga walay gamit imong pirma. Musugod ka sa adlaw nga di na nimo magamit imong uniform. Musugod ka atubang sa adlaw nga damo kay monthly nga payroll. Kay hurot mo imong lamsam kay imong ipatukod og kananag iro. Ayun yan. Muatubang tagkatapusan. Muatubang tagkatapusan. Unya kinideng muatubang tagkatapusan, kinahanglan di ay ni og kaisog. Kami mga pari, inipadong mi ordinahan sa adlaw nga di pa mi ordinahan, paludhon mi. Naay gitawag og profession of faith. Muluhod ka, mo butang ka sa imong kamot, sa imong dughan, mga di kag mituo ako. Timailhan nga ang imong pagkapari, mauni mga doktrina sa simbahan nga imong puy-an. Kanya pagkutanoon ka, mauna ba yun eh? Mura po kakulbaan. Sa kebo kang po kakatuig, eskwila mo matay, no? Hadlo ka po ne. Kanya di na ko maminjo. Kung saan naman, nagituli, rawa migtarong. Siya. Saan naman eh. Pero mo atubang so katapusan, kay ugma ordinahan naman ka pagkapare. Sa may mga katapusan nga galisod mo atubang. Ha? Kamu dinhi nga nananghid ijong bana o ijong asawa nga mutabahog layo. Unya, mo atubang mo ang katapusan kay mauni ang katapusan adlaw nga kakauban ta kanunay. Kay ugma adto na nig Saudi, ugma adto na nig Canada kay mag-alima og apo. Wa ko kay bog makauli pa ba ni. Mo atubang tagkatapusan. Mo atubang tagkatapusan. Ug naay pinakadako nga katapusan nga atong atubangon nga giatubang pod sa atong Ginoong Hesukristo ang kamatayon. Moatubang puta og kamatayon. Pinakalisod kaayong atubangon. Karon, giunsa man ni Jesus pag atubang ang iyang katapusan. Pag atubang ni Jesus sa iyang katapusan, matinga ka kay sukwahe sa unsay gihimo sa kasagaran. Ang giatubang ni Jesus nga katapusan, usa ka yano nga pagpaubos. Muna giingon sa second reading nga wa siya mangandoy pagpakigtupong sa Dios. O kung sa mayang gihimo, hingsakay siyag asno. Samtang gasakay siyag asno, mauna ang mga tao gabali-bali o mga dahon. Mauna atong gihimo ron. Mauna gihimo nga nung gaprosesyon ta sa likod. Nga salamat sa Ginoo, wa ta mauwani. Dili lang, wa lang ang mga tao magbali-bali o mga dahon, but ilang gibutang ang ilang mga kupo diha sa agianan. Mo ta nagiingon sa Ebanghelyo gunja. Piska ito gibutang pa isang mga malong sa karsada, no? Andiya, tunog-tunuban sa mga tao. Pero haya-haya mga kapader, mahal ba dyan ni Kaajo? No? Ang gisakyan sa Ginoong Hesukristo, asno. Wa may asno din sa ato, pero kanang asno, donkey sa in English pa. Murag puro magkabajo, pero gamay. Gamay nga way kanang kabajo, manggod, symbol man na og power. Kanang makabayong mula, bitaw nga mga igugubat. Di mao nagisakyan sa Ginoo.
agisakyan sa Ginoong Hesukristo asno sakyanan og kabos. Nganong kanang asno utan-aw nimo kuyang, way gahos, bayoton. Bayoton man ang asno tanahon. Kanang kabayo nga igugubat, igigira, isog, maskulado, kusog mamatid. Wa jud Ginoo mo sakay og asno. Ang kabayo kay ang iyang gisakyan asno. Daghan na ba mga tawo nga di na pon manakay asno sa ilang kinabuhi? Maka-abroad na ganigamay, so siniguli, mangingking na. No? Makalimot og disatagikan. Maka-abroad na ganigamay, di na mo inom og tubig nga gikan sa tubod. Nga na ay labod og wati nga gahiwaw-hiwaw sa ilawom. Kaya nga naman, di na mo imnunon ako sa Ontario, Father. Di na mo imnunon ako sa Denver, Father. Di na mo imnunon ako na sa Kansas o sa Texas o sa panang ubang dapit nga ato nga ginaadtuan. Inig-uli, mahimo gikan, pagikan na to sa ato, nobody ta. Pag-uli kay, hingkalit tag kasambadi. No? Sa seminarista, pag kinapobrihan, pag-ayo, pagkapari na, di na maduol sa parokyano. Makalimot nga, kinahanglan dita mo sakay asno, besang pag kinadak-an imong ranggo. Adyaw kalimot og sakay asno. Kay usahay mo angay na tagkanunay tang magkabadyo. Nasabdahan? Mauni, buti pasabot sa celebration na to karon. Giunsa pag-atubang sa Ginoo ang iyang katapusan, pinaagi sa pagpaubos. Kamo mga minyo din, unsa man inyong attitude, ano inyong mga bana nga way mga trabaho. Unsa man inyong batiod, labi nagsaputon mo. Unsa mo inyong banang way trabaho nga gasalig na ninyo. Nagtanom rag kamatis, laknot, kasnat-kasnat, rag bunot, mabuntag, niya paaso, ginagmay, niya tambid, rebuhat ni mo ini kagabi. Kasahay, di ba, sa puton ta, manamay tadritso. Ikaw, kahayahay ni mo, kaswerte ni mo, murag kang nakakitag bulawan, nakapangasawa na ho. Pero ako murag nasunugan o pispan. Hambuga. Murag ko nasunugan pispan. Masunog ba rin ang pispan? Pero usahay, yan na ta. No? Labi na makabanata, makaasawa, tag naarain tayo sa bahay. Atong nga naon pag-istorya, pero ayaw kalimot nga kinahanglan tag magpakaasno. Bisang pag-judge ka, diya imong asawa na maligja, rag maruya, ayaw kalimot pagpakaasno. Bisang pag ikaw na pare o na imong igsuon, nara sa inyong bay, wa ka humag-eskwela, kay sige ka zero, adyaw kalimot pagsakay asno. Adyaw kalimot sakay og asno. Bisan pa og pila ka ATM ang naani mo, pila ka credit card ang naani mo, mapalit nimo ang bisan unsa imong gusto. Ayaw kalimot og sakay asno. Kaon og inunon nga piret. Kaon og inunon nga muong. Kailan mo muong? Kanang muong bitong isda nga sagbot og nahong. Mura ko pag nahong usahig manimbahay. Na bitaw na muong kay sagbutag nahong mautog nahong inihukad sa plato kay gangana ata. Mura mo samot kag digwa inig kaon. Taas man tag nga abot. Taas tag naabot pero masig makalimutan nga masig karon sa atong yugto sa kinabuhi ganahan na ta kanunay magkabayo. Si Jesus kay wa ra bang magkabayo, hinsakay og asno. Sa kalibutan na ito karon, na ako no'y tulog ka mga butang nga mo'y gihimo nga sukaranan sa mga tao. Number 1 is patas-anay. Patas-anay. Karon, ang kaisugdanan sa kalibutan, patas-anay. Muna atong kuraw po, makaanang po kahabog. No, atay, kada tuig, sana lapas na sa buna, pagkaugma, lapas na po sa ahong alimpo, pagkasunod tuig, lapas na sa lubing lajog, imong kuraw. Kay patas-anay. Pero gakataas, imong kuraw, og samot, gakawa po imong silingan. Asa pala ba pataas? Kanang igo ra.
Mahimo magmubo ray mo kuraw pero pagbuhi og iro nga kusog mamaak. Mahimo man na ipapaak na lang ng mga kawatan na anato. Sunod karon pahambugay. Pahambugay ron. Mo ni attitude sa kalibutan, patas-anay og pahambugay. Mao nga usahay dugay ta makasimba kay gikay panato ang ato mga jewelry nga usang gantang. Usang gantang nga arios, usang gantang nga singsing, usang gantang nga kujintas, usang kagantang nga pulsiras. Dugay po ta makagikan kay 5 kasapaw ang atong wait, ang atong gihidhi. Lupig pa simbahan nga gibutang nga skim coat. Piskay mo po na. Pero asaw nagamita aron makapanghambog ka, nga muyo ka mga slabaw ko aning atong silingan, nga gaguntod-guntod ang wait, murag sikwa, subok og sikwa nga wa mautan. Pahambugay ang kalibutan ron. Ayaw kalimot nga si Jesus gasakay og asno, dili kabadyo. Ikatulo nga gihimo sa kalibutan karon, padak-anay. Namo ni patas-anay, pahambugay, o padak-anay. Daghang mga tao nga gabay, dagko kaadto pero why gapujo. Jadi man po pwede mo papujog silingan kay kontraman. Daghang mga tao nga landa kaadto bay, bisag bawol og CR gibutang nga bombilya. Karon, bisag ka ng parailo bitaw nga isirit anang parailo na ay suga. Pero ngit-ngit ang kinabuhi kay wa may silingan ikaudyo. Basta ba lamang dako? Padak-anay, patas-anay o pahambugay mao nang hulagway sa kalibutan. Gipahinumduman kita nga kita murag Ginoo unta o kinaiya musakay tag-asno. Tanawan ninyong naong ni mga apostoles. Lingi sa mga kadiyot aron makitaan mo sa mga tao. Lingi mo. Anong piso o lingi. Kini silang nagpahinumdum nato sa unang 12 ka mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Tanawan ninyo mga apostoles maning mga naong, ha? Ang ilang 12 ka mga apostoles nga gipili sa Ginoong Hesukristo, dili mga sambadi atong panahona. Dili mga may tampo nga dili mo'y kinakuyawan sa ilang kultura o sa ilahang katilingban. But sila mo'y gihimo nga sukaranan aron matukod ni Jesus ang simbahan. Ayaw kalimot yun pagpaubos. Sakay, makaadto tag Manila, May ubang mga atong Manila, kapujo rag usa ka adlaw, katinagalog na pag-uli. Usa ra gani ka adlaw, kay gipapauli dito, gilukatag ticket, so, tagalog na pag-uli. Giosig o giro, kaninong aso ito? Gok doon, pagpaakod, agtikon. Let's sugas, kay giroa ka. Naam din, ha? Tagalog, pag kaninong aso sa adlaw ratong Manila. Dako ba yung impact ng patas-anay, pahambugay o padak-anay diha sa mental health issue? Na-study karon sa bagong study. Nga, di ba karon nagidaghan ng mga batanon ng gihikog? Bisag wa moon ang laptop, gahikog. Nga na, bisag wa mag-greet og happy birthday, gahikog. Wa kauli ang mama, ka-birthday, gahikog. Usa sa mga contributing factors ana kaya social media. Nga naman, at tighimo ra ba po ani? Sa social media, manggod, muangay ta o magsigig post. Di ba? Ga-birthday ka, gibuling-bulingan imong naog chocolate nga kinadlamian, kay naa kay fountain nga chocolate, gagas-agas o chocolate, kimurag iting manok nga basa. Imong gipost, gatila-tila kag chocolate ato niya, thank you Lord for all the blessings. Piskay man na. Pero og naapoy taong kinaluuyan nga wa gani makaihaw manok kay isang birthday. Buyon siya, hala, unsaon man ang pag-thank you Lord? Adyan mo lagi ko anong gibos ni dyan din eh. Mo bitaw karon daghang maghihikog. Mo na silent impact sa social media. Mag-post man ta karon, bisag order na to sa Lazada, sa Shopee, i-post man na to. Diha, mahibaho ang tibuok kalibutan. Ang problema kay naay mga tao nga di makapost o parihas atong gipost. Nasabtan ninyo? Unsa may impact ana sa ilang hunahuna, mag-self-pity.
Mag-self-pitig mo ingon, di malas dahil ni akong kinabuhi. Nga naman, tanawan ng kasal sa akong classmate, gipost, nindot kaayo, gipapasok kong carpet, akong Buddha, 5 ka kilometro, gikan sa simbahan ang sidsid, tuwa pa dito sa Abaka o sa Sambag. Sus, ni ako in taon, mas wedding ragaho, gipugos pa ko sa adlaw sa mas wedding, 1 hour before mas wedding, mo pa sa pagpangita na hugbana, kay jamo sa nangasawa na ho. Sa may impact ana sa Facebook, mo ingon ka nga, luoy ko. Ngano lagi sila, inig-browse ni mo, ngano lagi sila, sige mag-river cruise, ngano lagi sila, sige magbiyahe, ngano lagi si Father Panya, sige mag-atog Europe, ngano lakawana man yung paria. Ngano lagi, una, ikaw nga wagan ikaadto bisag Cebu, sa may imong bation. Mamalandong tani ana. Ayaw jo kalimot nga kinahanglan tang mosakay og asno. Adyaw kanunay sakay og kabadyo. Og mosakay magali kabadyo panagsara, pero balik sa sakyanan sa Ginoo ang asno. Amen. Daigo nato ang Dios ato sa ngatangan sa masipang pakpak.